and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Pero ang tinod! Nagplano mong ibaligya ko! Kuya, Pero, mapakyas ka mo. nga naman. Dili ta mo tugutan, Buboy. Dili mo makabaligya na ko. Dili! Kuya, ay alag kasuko kay murag kag iro. Ay alag kasuko. Nasuko ko, Buboy. Ayaw lang. Huwag nahimos pag-ikon ni mo. Nga naman. Igsuon ta, we are brothers. Nya. Pero tuwa ka mo sa kay ni Paing. Kuya. Hihi ka mo. Tibi-tibi na lang naong ni mo. Batira ba kina? Ha? Naong ni mo mo naglabakaran nga. Gisi. Nagilubag. Kumaon ako naong pariya ba ta? Suong ko ta paretang naong bati sa kagnaong. Ikasilagan ko ikaw. Pasayluan lang ko, kuya. Ano? Nagbasol na ka? Oh. Dili na ka mo suporta ni Paing? Oh. Ha? Huwag ka tingog. Siradong bukog. Nga sa ato pa. Huwag kay plano nga musupak ni Paing. Oh. Ay, kuya. Pero kuya, nahibaw ka ba kung unsay gisulti ni Paing ka na ako? Unsa man? Unsay gisulti ni Paing nimo? Oh, Mauna kuya. Mao ni senaryo nga gipakita ni Paing ka na ako. Liman ka. Nakalibin na unya ni Elon Musk ang imong kasikat. Unya kwarta ni mo duol nimo. O dili lang basta kwarta, kundi milyones. O dili lang basta milyones, kundi dolyares pa jud nga milyones. wow. Amazing. Amazing jud lagi kuya. Pero di lagi taon ko manalagaan, Boboy. Bisan ninyo pang pugon kini nga akong otok, dili gid taon lagi ko katagaan. Kumaon na, di ginato mapugo si imo. Ay, ano kuna ini nga opportunity, uy? Bitaw, English man. bitaw. Kuya wan sa kung Paing ni English magkalit. Bitaw ba, magawa ta lang yun tao, nga siya mismo ang muingon nato. Kaya nakabantay mo gud ko nga, siya mismo, wa pa siya makadawat, nga naa siya ana nga abilidad. Nag-self-denial para siya. Kanus apakahan na siya mudawat, no? Aw, managiingon nga maguwat lang kita nang. Kapuya sa guwat, oy. Agwanta lang dama, agwanta lang. Pero asa ram na ba? Mabulahan na lagi unya tang tanan. Maosa din ako nalibgan, biya. Kung anong atat na atat kay si Paing, nga mailhan na si Kuya sa mga dagkong mga dagkong tao ba? Aw, syempre. Kwarta. Komisyon. Nga na biya. Si Adi ay ang manager unya ni Kuya. Aw, tingali. Kong. Grabe ba jud kayo iyang paningkamot? Nagbinuotan na gud silang inahan og anak namo. Labi na ni Kuya. Wa na gud sila mangaway. Aw, klaro. Liman ka? Nakahimo sila pagbungkag sa ilang paril. Gigastuhan ko nilang patukod. Unya, gipaguba lang. Kung sa laing pagkasulti, aw, namuhunan sila. Pero ang pangutana, makabawi ba sila sa ilang punan? Ikapila na ron kagabi nga di dayon ko makatog. Nahasol kay ko nining bag-ong pressure sa mga tao nako. Unsaon man ako pagkumbinser nila nga dili ko mananagan? Unsaon man? Ay, mao ka na dukti mo. Kami nga ni karon, mituog yun ni mo. Og nagpasalamat me nga imong giatubang karon. Ay, tao-tao na kiming namasen nga. Maatiman mo balik ang imong pagpanampang. Mawagit kayo na. Bitaw, mo nagmasin. Salamat sa inyong pagsabot mga sister. Ang tinuod ba naglabad na gid kay ning utok nako mga sister? Oy nga no. O mga brad. Sumagod. Nakakita gid mo nga kaning unsa kadaghan sa mga tao nga gusto nga magpatag-an. Oh, bitaw.
Kung tinuod pa lagi ko nga manadagan lagi, nganong dili god? Oh, Ngano gong ako muhikaw man ninyo? Nganong ihikaw ko man na? bitaw siya. Oh, di ba? Oh, palabmi nang ako istorya. Palabmi gani. Bitaw siya. Oh. Pero unsaon nga dili man ko makatagaan? Palabmi. Mao lagi. Oh. Sumagod. Katong tanan nga nahitabo, wa man to nako tagaan na. Ay. Nagasabot mo palabmi. Bitaw. Mao Abi ninyo, may gibasihan ko adtong tanan. Ay, sige lang, Dok. Kadukayan, magkasabuto ng mga tao. O mudawat sa kamatuuran nga, dili ka kayon mananagan. Hinaot lagi unta. Oh, sige na, magsugod na ta. sige. Pila man mo kabuok? Sugod. Ay, Wala man mo maabot og na po, no? ay, time pa, oy. Hala, Mga 1, 2, 3. 1, 2, wala. mga pito. Wala. Mga pito, no? Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Pito, unom, lima, upat, tatlo. Oh, pito. Sige. Sugod na. Sugod na ta. Ikayo na, sister? Ay, kini si Brad ang una, Dok. Ako lang may sunod. Sige, ikaw, Brad. Ari dire, Brad. Dali, Brad. Ikaw lang may una. Sige, Brad. Brad. Kining, Brad. Ano sa manang naong nimo magulanon man, Brad? Doon ako'y problema, Dok. Usa ning di ko makatug og tarong. So, na kayo na makatug og 2 ka oras. Hala. Naunsa man ko. Dok, Kining, Dok Imok, may problema, ha? kanang magkuhaon akong tsa sa sod, Brad, ha? Para mainom. Okay, Dok Imok. Naunsa man ko. Nganong nahibaw man ko nga nanggabit ang iyang asawa. Nakatagaan ko siyang problema. Lawgawa ini, eh. Namarog magkalit ang akong balhibo. Naalagi ka na nga abilidad, Imok. Wa pa lang imong ba diskubrehe? Gusto gini kasi, Paing. May abilidad gid ko sa pagtagaan. Oh no! Kamu diha mga brad ug sis. Inom lang mo ha. Naray mga disposable cups diha. Mayo tag makatug na ko inyo, Dok Imok, no? Brad, wa ko manghilabot sa imong personal nga kinabuhi ha. Pero basin lang may problema ka mao nga dili ka makatugog tarong nga magabi eh. Naagod, Dok Imok. Og dili na lang ko mauwa musulti ni mo ini. Medyo wa man kog laing tibang akong asawa. Tuara. Naibawod siya. Baw na tinuot, Dok. Kumpare pang yun ako. Hapit ka na adlaw na asbay. Unya? Walang ko magpasabot nga nahibaw na ko. Ha? Uy, kada kong binuang gudana. Sultihi, uy. Buwagi. No. Di ko magkahimo, Dok Imok. Nga naman. Ha? Tungod sa inyong mga anak? Wa man may anak, Dok. Kung mauna, buwagi. Ay lang sagpatya kay magkasa man ka anak. O ikaw pa'y alkansi ana kay mapriso man ka. Buwagi na lang. Di lagi ko kahimo, Dok. Mahadlok ko nga kung ako nang buhaton. Di na ko makakita niya. Kamartir ko nimo. Oh. Kung ana na ko siya kamahal, Dok Imok. Askang. Bisag giluiban na kasi mong asawa, mahal gyapon nimo siya. Ingon na nakadako ang imong gugma sa imong asawa? Di man akong asawa, Dok. Say, di mo asawa. Di ba niyang akong asawa ang akong gigong mapag-ayod, Dok Imok? Ang ako bang kumpare? Nya! Kanahan ba itong tawhana eh? Di man siya mawas akong nauna. Naluoy pa ko kay giluiban sa asawa. Utro sabdi siyang nagluib.
Sikreto lang. Ha. Gwapo tingali kay ilang kumpare kay pareho man silang nahigugma ini. Ay. Pero ang dili na ko katuhuan. Ngano nakatagaan ko nga nagluib niya ang iyang asawa? Ngano man? Huwag yapoy ting-tingos kuya na. Huwag gini mo, huwag tangyan kay ubos na ko. Paita. Sige na ana boy. Oh. Focus mo trabaho. Ha? Ha. Kung sari akong ginaon na kuya. Sige, manggog kag pasiplat nako. Nagtuo pa tingali ka nga niubos pa ko nimo. Abi na kung nakatagaan ka sa akong ginahon na kuya. Ay, boboy. Sorry kuya. Tuod ba? Maura niya akong hiwaon? O, kanara. Napakoy hiniwa nga kuan. Dragon fruit, tos ref. Okay kuya. Nya, andaman na lang ang blender, boy. Okay kuya. Hapit ko mo sipyat ta. Ay. Aha, kay. Mag-amping lagi ko. Tingaling masakpan ko nila. Di lang yung kumusulti nila nga. Makatag-an gid ay ko. Di pasad ko sigurado ini. Basig sulag maaran eh. Oh, no. Nay nasud sa kong una-una. May umaabot na kusog kayong bagyo. Oh. Maigo na ba gining among dapit? Hala, unsaon man din ako? Ako ni ipahibaw? O, ihilom lang. Unsa may akong buhaton? Unsa man? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!